Ohayo gozaimasu, minasan. Ah, muy kai. Ohayo gozaimasu. Minasan, yoroshiku onegai shimasu. Hajimemashite. Minasan, kada mamas for minasan ba? Maso man na siya kung basahon nato, maso-maso pero dili minasan. Mas lagi na siya. Itadakimasu, arimasu, imasu. Pero sa mga slang nila minasan, sa mga greetings minasan, iso na siya. Katong giingon og ganina. Muy kay minasan. Ohayo gozaimasu. Yoroshiku onegai shimasu. Minasan, recently na buro ni Parensil. Nagdungan mi. Siya akong kuyog. Si Paritaypad karon minasan duty niya. Sayang kayo, ganahan ko minasan kay gahik itong gulo nga Paritaypad. Karon minasan, manglakaw mi sa Sakura Blossoms. Gujo River among adtuan. Gujugawa, Kibali. Piting daghanag mga sakura na minasan. Gikan sa Gifu Prefecture padulong sa Aichi Prefecture covered niya. Minasan, kung kamo nang adtuon nun, sa mapa rami magbasi. Unya minasan, sa among gawas minasan, nay upat sila kapunuan nga sakura diha ato ang labyan. Tara. Nara minasan no. Sakura. Pero dili ni mao atong tuyo. Ang atong tuyo dito gyud sa kilid sa suba. Piling na ko anime kay ko dito tanawon. Minasan to ara ang kuno, sakura. Nya mabaktas na mi. Minasan, gipalit ko ani sa Yakuwin shop, 110 yen na ni. Kibali mahugad sa tuwag mga 50 piso siguro. Taon lang kay minasan kay mubo na siya oh. Oh, kango-kango. Oh, kango-kango. Urig mahulog akong cellphone minasan. Maimpas ni karong April. Bayaran pa sa akong misis. Last month na yun. Ug matagat ni uroy. Pero careful na lang. Salamat kay minasan, baktas na. Hi. Minasan, naabot namin sa Gujo River. Saya nga itong previous video binasan, oy. Ambot lang mautro pa to. Pero i-play gyapon ako minasan nga kauban gyapon ani. Sayang kayo naka-enkwentro mig tulip, naka-meet mig ni Hunjin pod. So wala gyud siya audio kay nasaksak lagi nako ning kani oh. Oh, kani nasaksak nako Ginoo ko. Natablahan pa. So naabot namin sa Gujo Gawa, kibali Gujo River. Nara minasan oh, piting bapuha. Bag-uro ko kabalo minasan nga wala ko nasaksak dahil ng kuano dili madungog nga audio. Wang ay. Nya minasan. Ganina ako lang ibalik ng sulti. Pagkakita nga ko ni minasan grabe gyud na nitindog yung tingkoy sa akong balibo sa tangkugo kay sa TV ra ako makitaan ba. Tay grabe gyud. Taas kini minasan. Kung hutno nang nagbaktas ni Angel minasan, mabot mi sa Pikas Prefecture sa Gifu. Nya karon minasan, gipakita na ko ni ganina, usbo na ko ang mga carp minasan tindaghana. Naro. Tindighana, normal lang. Makita ni mo diri. So taas kay ni siya, napa didto. Taas kayo. Ting bloom jug sakura ron. Kibali kaning sakura minasan, kuan ni siya. Once a year lang ni siya. Once a year siya mahitabo sa katuig. Kunya di mo siya maabtag mga 1 month siguro kay mga laya na pud ni siya. Pag going nag-spring minasan nang pahuman ng winter, so mo bloom ni siya. Nya diri sa Iwapura naay kuan diri, naay kanang festival diri adtong March 27 hangtod sa April 5. Karon kay gi-cancel tungod sa coronavirus. So amo yung igrab ang opportunity ni Insil kay nagdungan man mi og kanang rest day. So mao ni siya minasan. Akong ikuan ng iop sa lang pag-ibanin yung panira sa mga carpa. Ta, baktas sa tasil. Nara. Suspiting ko puha gyud minasan oy. Ginoo ko. I-plaster na mo diri minasan kay mag time lapse ming idsil. Ay baktas sa tasil.
Amo sang ibaktas ni. Enjoy siya naman ibaktas. Pwede mo sa'yo tuyok nito. Amo tuyok dahil kung natay magian nga tulay. Ang tuyok eh. Oo. Experience ato to. Wag last man siguro to sa Iwakura. Ikid mo yun mo. Mahal, pwede mo sila musandig diri siguro minasan ano pa-picture ni Idsilis kahoy. Labi mga rules diri minasan nga bawal yung gunitan. Sus piting ko puha gyud taon minasan Ginoo ko. Sus Ginoo ko. Oh? Sus pandamay. Ay na jud pa tuyok dito. Baktas na minasan ha. Sayang nga minasan oy. Si ato lang i-view niya kanina ang katong tulip nga mong nalabyan. Sayang kayo. Ayaw say mas. Namit, muramig nangangami sa kuandri. Sa Minasan nakakita na mig snow dito sa Hiroshima. Karon minasan nakita na pud mi og sakura. Sunod minasan ang gusto na mo tan-awon ang castle na pud sa Japan. Minasan sa akong mga lakaw ba kanang nadyo ko dili kalimutan gidala na ko sa community. Gikan paghawan ako sa una pagbiyahe na ko diri gikan pa sa balay gyud namo gidala gyud nako ni ginabidyohan pud nako pero wa pud nako naibit. Siyempre makalimutan ba day. Picture sa pamilya. Iyan na sila pero nataro. Picture sa pamilya. Hindi akong asawang gwapa, akong murang anak. Akong ati, mga gwapa sa tulo ka ni, gwapo po ni, pagmangkon ko ni. Pinakapagmangkon ng mga lalaki. Malimtan ba dahil ni? Sa sakura. Ay, minasan ay nahulog yung picture isa. So, sumani. Ay, Diyos ko, ang bag ko na kong pamilya po dire. Kauban na mo sa trabaho, nagbulag-bulag na po dumi. Pero, nambiruan dyan na sila. Salamat kayo minasan. tumulupad ang sa ang balibo. Oo. Ni? Tarugon ako Wait lang. Tarugon ako Mo din siya? Kuyo pa daw. Skrito lang. Maon suning mo katong mulupad minsan tis nga guyop ni Idzil. Amo yun. Ayun. Amo yun. Maog yun siya. Pero hinay lang kayong huyop na mo kay Ginoo ko. Bagitan mi diri. Minasan, isa ka black among gituyok ni Idzil mga sakura. Isa ka black. Ito nagapuha gid eh. Puha gid eh. Minasan, naghungong si Idzil ba? Unsa to sil? Basig pwede ta mangisda diri ba isuntan. Mangulam to siya pagmangkon silog taga. Pag ko sa police station yun yung dagko kilang carp minasan. Uy, banda may pero katong mga gray o black lang ang naa. Huwag itong mga kulur-kulur ba. Pandamay, bulak na po. Murag sagbot Picture na mo minsan. Sagbot ang masira di na bulak. Bulak na. Minasan, muagi mi sa ilalom nya. Ganina minasan ba? Kada bakta sa minasan normal lang gyud siya minasan nga daghan yung makita-an nga mga bulak nga gwapo kayo nya. Sayang tong tulip ganina kay walay audio atong kuan ba. Oo, sayang gwapuha lagi sa tulip oy. Murag nara sa gawas balay ba. Niagi mi sa ilalom sa dalan ning nas babaw. Sus, matay, ga-enjoy gibi sa rest day.
Ang akong resident minasan kuan man gud siya. Wala gasunod ba, nagbulag-bulag tag isa kadlaw. May mga bulak normal lang. Siguro mga sagbot siguro na siya kung pinangugupuha. Sagot ra na pero. So mubaktas mi dito mi mulusot sa Iki Station nga akong ginasakyan kara adlaw. Taas good. Bisa na magibaktas. Nag-enjoy gid mi sa mong Yasumi ani. Daghan mig mga bulak nga nakita. Naiuwak minasan. Daghang kay uwak diri minasan ba. Si Uchihay Tatsi. Pero sa tambok. Si Iwak. So, ang giniwak. Turo. Oo, ginuwag mata eh. Sa Hiroshima minasan tinaghanan na. Tura, lupad. Itso tada sin. Parang uwak minasan. Ginoo ko kada. Uchihay Tatsi. Ginoo ko. Ang manggikyo siya ringgan, ginoo ko. Ano naman? Ay, ginoo ko. O kani minasan wala pa kay siya ka bloom. Mudagan pag wala ka bloom. Daghan pag wala ka bloom. Miyak yung nagtaligsik minasan. Pero Boy Scout man ta. Oo. Ano pa yung dala? Boy Scout ta, may tayong dala. Nara po yung bulak minasan. Nara o. Normal na mga bulak na sa ring mga hapong minasan. Uy, picturean sana ako minasan na kabit lang. Naidho ka klaseng kuan daw diri sa kura, ang pink ug ang puti. So kani minsan puti ni siya. Murag puti ni siya. Ano ba puti nga sa kura? Kani siyang Gujo Gawa minasan or Gujo River. Naapil ni siya sa top 100 list sa tibuok Japan nga sakura blossom viewing ba. O naapil ni siya. Kay taas man gud kayo ni amot mga pila ni ka kilometro ni. Duha man gud ni ka prefecture gud. Ichinomiya City ay Aichikin Prefecture o Gipo Prefecture. Nila Tol kay Espinosa sa nasa Gipo. Nagsumpay nila ning kuan tol. Gipo River. Uy, nagwapo nga pang picture minasan. Dito. Balik ito ta. Yan na. Ngita tag caption din sa may caption. Sus, mga normal na mga bulak din minasan. Rasil. Saya nga itong tulip din nga no? Sus, pandami minasan. Nakita gihapon ako po sa inyo ha. Bahalag walay audio. Wa nga tabla pinong ko niya kung tripod na kung ako ni. Kaning tripod sana kining stick ba. Baratuhon munupad ba. Bulay og gayo liwat sa akong tripod. Pandaming tuma. Nagpayong na yung minsan, siyempre, Boy Scout, pandamay. Gawat, loob. Ano itong guantes mo sin? Ano ay guantes? Minsan ikaw mo lang, minsan ginuho ko. Boy Scout, susuto to. Ikumpara na itong pink minasan ha. Naraw. Kung sa layo pa lang minsan, pink yun siya. Pink yun. Man ang against the light, ani? Suda ni. Saan ko ni? Tora. Di man kayo di mo guni diesel akong gamit oy. Yatubang na ko minasan ha. Kana siya minasan, dili ka siya detailed sa akong camera manggod. Pero kana siya, pink na siya, kauban na itong sa sentro dito sa Iwakura City. Ganitong tambayan na mga nailibreng wifi. Katungunan akong pagkakita sa Sakura. Na kaning isang minasan tapad minsan, puti ni siya. So, kung naamo di sa gitindugan ako minasan, diferensyado gyud siya.
taas na gid mong gibaktas. Full guide map ya. Ah. Full guide map. Minasan. Mura ko. Skilid. Minasan, matay na short na jugos kung kuan ba 1 gig na libilin. Ginugo piti pang daghanag ipang capture nako. Sus, pasensya na gyud. Nako upat ka salida 5. Rambo, First Blood. Adstra si Brad Pitt. Spider-Man mao pa ako natan-aw lagi. Dugay na natong dito pa na sa tagom. Sorry na lang gyud, diliton sa nako. Wapo rin minsan no kay hilo ug kuan. Puti. Naugol na kung kuan minsan karpa para maklaro. Ha? Ito lang na nidagan minsan. Ito pandamay. Pero daghan yung kisya. Pero kumun lang rin naghana. Kumun lang siya. Hilo ug puti minsan gaabot. Mga doon tasil? Kahiyo na kay ko. Kani mo gagyan minasan. Nagian na ning bike minasan, green. Maadto na mi sa among favorite place minasan, diri sa Iwakura. Dito sentro sa nay Family Mart kay gi-wifi na pud mi. Manawag ko sa akong pamilya. Tinawa na siya minasan oy. Sige mo tag-as mga building ba. Makita na mo ang tumoy sa mga adtuan pero problema nyatis. Ginugupit mang layo asa may maniyagi ani. Pandamay. Salamat. Mo na ni minasan oh. Dito ang Iki station nara day. No, Iwakura Iki. Dentist na siya minasan. Dentistry. Uy, karon pa jud uga. Bagdoy diri ko kalad daw nagasakay kana sa unahan. Pandamay. Diri ko nagasakay buntag minasan. Dapat mga 7:40 na anak ko diri. Nata sa minasan. Ubo sa train station. Iki station. Mo ni minasan oh. Karon minasan nata diri. Iwakura. Morning apita. Diri migikan ganun kad ganina baktas kandang Idzil. Kani. Diri mini anak ni Idzil, diri din tuyok mi. Ana din nahan mi diri karon. So mugawas mi kay maki wifi na pud mi. So nay mga picture nila diri oh. Mga festival nila. Ug ipakita po lang akong screenshot atong kuan. Katong nga na-cancel ang ilang festival ba. Mora ni minasan ang mapa. Gamay ra siya sa mapa sa Iwakura City.
Gamay ra kay ni siya. So nara oh. Iwakura. Kaning puti iwakura ni tanan. Oh. Sa kasya oh. Minsan naabot na ta sa kuan. Sa mga sinto gid sa Iwakura City. Mo ni katong pink minasan oh, duha ka punuan. Pink na sakura. Ana. Mo ni pinakauna na ko nga nakita na sakura diri pink color. Daghang mga bulak diri minasan oh. Mga bulak. So salamat minasan kay tulip. Ako nakita ang tulip minasan. Tulip. Ay, salamat. Ganina, natay tulip ganina nakitaan minasan. Pero ang problema lagi, walay audio. Kabuang. Sus, tulip minasan. Paborito na ko nga bulak ba. Sa notebook ra ko kita, pandamay. Uy! Nailagong minasan. Tura! Tura! Sus. Salamat kay minasan ha. Sa panagkuyog sa among vlog ni Idzin garon og abot na mi sa Family Mart. Maki-wifi sa mi. Silsil. Kilid minasan train station ni. No. Train station sa kilid. Anay padulong train isa oh. Salamat kay minasan. Bye-bye. Sa sunod na kalugar ko.